Asa naman yung mga pare, oy. May lag-lag na diri. Hoy. Saan? Gay ka pa. Saan makagikan? Buko diri, bungko diri. Gusto mga pre. Oh, okay lang tawag yapon. Tao bitaw. O basag paan ka daron, nimo ang guyron ba? Naman sila di ba? Kan ko pangita rin naman namin 200 eh. Naagan eh. Tanawar ko do murag mga buwan nagyap-yap og mga dahon. 559 Yun. Seriously, what the fuck are you doing? Kita sila ha? Lumapit ta. Sige. Matahon tala, struktura ba isa? Nong landaan? Pre-crimen suspect na. Tara. Op. Asa mo pre? Asa mo? Ano ko pa isuga na di. Bagong ran. Ano pa lang daan pre? Krimen na. Mga pare, naunsa man ang istorya niyo mga isog ng pagkay mo? Milyar rin lang part. Kumpare mo na to niyo. Sa gining pila ka tuig 100 years daw di makita kita kaila. Ali na kita kailan mo man. Si Nick Makino? Tunggu kanta bagurap-gurap pinala. Skinsen. Uy, musta atong Milo? Milo. Hindi man ako si Boss Kinchin. Di naman mo tubag si Boss Kinsen. Na-bankrupt siguro ni ba? Guro. Sa gunang Boss Kinsen. Chuya, gina siya buhok ko, ya, grabe. Nabi, bagas-gawas nila, oh, grabe ini Boss Kinsen ba? Kinchin jud di ay. Kinsen na? Katong Apong ko, ay nagsigyo yung apong. Apong ko, adre, Boss Kinchin, lingkod. Ayun lang, sana. Ikagi. Sana antivirus. Kani pwede din ni basta-basta ginahatag kay made in Canada ni. Pagkatuloan ni 100. Seriously, what the fuck are you doing? Ala ka tuloy mo gusto. Pila ka sila. Tulog. Hal mo din. 300. Baliktad ba na? Design na design. Oh my God! Sa mga ito para dire. Bago na tayo lang. Jesus. Ikaw, naspon mo ka. Ako dire. Simutan ako sa kuha ni. Pre. Wala dito kung tipara dito. Wala din. Samuli na lang kayo. Yan na to eh. Yan, kung tiparang abot, di ba? Di ba? Di ba? Nya. Si plano. Plano. Manggay tayo airport. Plano pa noon. Ako pre. Ako pre. Tura sandas. Tura. Ikaw pre. Anong kailangan kong gawin? Tapak mga kita dire. Okay itong si Paro eh. Limta na to kay. Nya. Tama na yung mga asawa. Ikaw. Palagi kay Princess? ako na, lima man ako asawa, tagaan, di kang duwa. Asawan mo pre. Asawa lang, pre. Under ka ito, isa kasugo, taod to. Ako, amo ko yung asawa, pero sortihan ka mo. Kabit ako ang daghan. Grabe po pre oy. Kabit lang istoryahan, 1 million dollar. Ano po pre? Daghan mo yung asawa. Lima niya asawa daw. Basi dahil katong asawa ninyo, kabuti kabit na ko. Ay, Ayaw po pag ingana oy. ibarkada man, tapos kinabangay ta, maghinatagay. Oh my God! Ikaw pre.
Ako mga pare, Oh. asawa na ko. Under kay nasa kuha. Ah. Sugo, ran ako na bisag asa na, mutaon na sa kuha na. Oh my god. Kurog na tabago ko nag-isap. Automatic yun na, marang nagsikuan the flash. Oh, what's the flash lagi? Oh, gasulpot ra galit ba? Pinana ba? Tuyok sa darling. Ana sa kuha na. Sulpot-sipot. Kuha na ko siya, palabhon. Lamba rin na siya. Hindi na. Sa kuha na, ako padaan, suli daan ko, di ba? Umisa pa mga pare. Ano akong asawa? Hugas ng plato, automatic din na, hugas din ng plato at paon ako siya sa mahugas sa plato lagi. Uy, lagi na ako asawa na ako sa kuha, pre. Hindi na kayo asawa sa kuha, pre ba? Sa ingon nimo luloy. Nga andir ko nimo? Asawa ni mo, pre. Asawa na ako na, pre. Asawa na ako, pre. Surprise, motherfucker. Sige, pre, kay. Hugas ako, pre, ha? Hugas, labas ako ba, kay? Sige. Lugay na ko lang kalabang, pre, ba? Sige, pre. Lamat, ha? Kamu, dili mo manguli, ha? Ito naman yung biling ko dili. Dili mo ha? Wala mo yung mga patasan na! Saan mo sa kupana? Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Ikaw ba? Imo na kong ginapasagtaan. Barkada naman imong yuna. Sige na kay istorya lang dili na gid mo usab. Ano, yung barkada man ako to, di ba? Asa man mo unahon di ay? Ikaw. Ako nga sila malagay mo katapad o katupa. Musit ka, musit ka, musit ka, musit ka. Hindi.